Ang istorya ni Job sa Biblia makita sa libro ni Job. Kiniusa ka, lawom nga asoy sa pagtuo, pagantos, ug pagkamaunungon sa Dios. Anya ang katingbanan sa iyang istorya. Uwan ang integridad ni Job. Si Job usa ka adunahan. Nga tawo nga nagpuyo sa yuta sa nailhan siyan nga usa ka tawo nga matarong na hadlok sa Dios ug naglikay sa daotan. Siya adunay 7 ka anak nga lalaki, 3 ka anak nga babaye ug libuan ka mga kahayupan. Dadho, ang pagsulay ni Satanas, sa langit gihagit ni Satanas ang Dios bahin sa integridad ni Job. Si Satanas miingon nga si Job nag-alagad lamang tungod kay siya, gipanalanginan pag-ayo. Gitugutan sa Dios si Satanas nga sulayan si Job, apan wala siya gitugutan nga patyon siya. Sulod sa usa ka adlaw, nawala ni Job ang tanan, gikawat ang iyang mga kahayupan. Namatay ang iyang mga sulugon. Labaw pa niini, namatay ang tanan niyang mga anak sa dihang nahugnog. Ang balay nga ilang gikaon tungod sa kusog nga hangin. Bisan pa niini, si Job nagbangutan apan wala makasala. Gisulti niya ang bantog nga linya. Ang Ginoo naghatag ug ang Ginoo mikuha, bulahan ng ngalan sa Ginoo. 3. Ang ikaduhang pagsulay, gihagit pag-usab ni Satanas ang Dios, maul nga gitugutan siya sa paghampak sa lawas ni Job. Si Job nakaangkon og kati nga mga hubag ug mga samad gikan sa ulo hangtod sa til. Bisan ang iyang asawa nagdasig kaniya sa paglimod sa Dios ug mamatay, apan si Job nagpabilin nga matinud-anon. Ofar, ang 3 ka higala ug ang kontrobersiya. Ang 3 ka higala ni Job, Eliphaz, Bildad ug Zophar, miadto aron sa paglipay kaniya. Bisan pa ilang giakusahan si Job sa tinago nga sa laog, gisilotan siya sa Dios. Si Job, ipilit sa iyang pagka-inosente ug nangayo. O tubag gikan sa Dios ko nanganong, nagantos ang mga matarong. Tipaw tubag sa Dios. Sa katapusan, mitubag ang Dios pinaagi sa usa ka dakong bagyo. Wala niya ipasabot ang hinungdan sa pagantos, apan gipakita niya kang Job ang iyang dakong gahom ug kaalam isip magbubuhat sa universo. Naamguhan ni Job nga siya gamay ug walay katungod sa pagpangutana sa plano sa Dios. Sigsig, ano paggalik sa panalangin. Tungod sa pagpabilin nga matinud-anon, gibadlong sa Dios ang mga higala ni Job ug gisugo sila sa pagpangayo ug pasaylo. Gipahiuli sa Dios ang tanan nga nawala ni Job aron madoble ang iyang kanhing bahandi. Nakabaton siya pag-usab og napulo ka mga anak ug nagpuyo og taas ug malipayon nga kinabuhi. Leksyon, ang istorya ni Job nagtudlo nga ang pagantos dili kanunay silot sa sala, ug nga ang tinuod nga pagtuo mo salig sa Dios. Bisan sa taliwala sa labing lisod nga mga kahimtang, mahimo nimong mabasa ang kompletong detalye sa Tagalog Popular Version.